Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-um ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inumanan ka na sa patak-patak kapag ulan tungod sa localized sa thunderstorms. Kusog nga hangin nga magagikan sa sidlakang direksyon ang magpasulabi sa sidlakang bahin sa Mindanao ug ang kadagatan niining mga dapita. Kusog ang pagbalod. Sa ubang bahin sa Mindanao makasinati ang kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin. Ang magagikan sa sidlakang direksyon ug kasarangan ngadto na sa kusog ang pagbalod sa kadagatan.